single. Deliver baha. Buotan mga kaidol, buotan. Sana lahat ng tao katulad niya mga kaidol. So ano, magkaroon sa SM long? Oo. Suroy-suroy. Magsuroy-suroy. Hindi ka man pa-enroll. Di ka nagpa-enroll? Mayo. Nya na sobra gamay sa pagpa-enroll. So mo na ikuan. Suroy-suroy. Suroy-suroy. Huwag na, wapapag. Oo, mo gani. Kaya pag makauli na sa balay, kuha naman, murag boring na po, di ba? Oo. So panungtan na lang, suroy-suroy sa diya karon. Rating mo, pre. Rating mo, bating mo, pre. Natahon na mag-camera, no? Oo. Para tumika tayo. Oo. Dahil mo ang pagkagwapo long. Pila na ka babae long nga imong nauyab long. Wala lagi. Wala pa. Grabe sayang kayo na. Gwapo, gwapong lawas, tanan, may biguti. Sa deeper sa lagi. Mau gina. Pila na din long. 20. Study first. O ana good. Pila na din long. 20 lagi, 20. Ha? 20. 20. Sa imong pagka 20 sugod sa kuan 14 kaya dagan pa may makasakay gud sa ako mga 15 na sila uyab. Wala gyud ka mga uyab-uyab. Sa deeper sa malagi lagi. So, mayo gina kay usod lang guna nimo. Mawa na ka sa passing nga na pa rin kay gusto abuton. Kay siyempre pag makauyab ka, nalabi na magsit kung adlaw, magdit-dit. Kunya kay labi naman ang kuan gakos-gakos ana-ana nya ang imong Kanino may tagana na dagay niya gana. Ana may dagay niya. daghan na nga gila yung kuan. Oh, lagi mo nga diskarte o tutuan. Diskarte. Lain-lain pag diskarte, di ba? Lain-lain diskarte ang tao. So ana gud aya gud sa pahinaya ko in love kay na magsige na kaguna-una nya nawa na kagana sa imong pagkuhan eskwela. Nawa na kaspasing nga na pare kay gusto abuton. Labi na maburos na. Mga naman trabaho naman kana kay para mabuhi nimo na naburusan. What? Kani lagi yan. Kaya ang bahay ka na. What? Grabe na lang yung bahay mga gilay. Pero wala makakakuan, wala makakipahilak. Ang buta nga niya. Dili lang na ito pahilakon kay luoy mo po ng mga bae, isumahi lagod po sa atong kagalingon, atong igsuon nga na, di ba? Oo, yes. Dili na ito pahilakon. Ano? Buda pre. Shout out. Kamali mo. No. Isa lang sa maguyab-uyab mga ka-idol kay study first na daw ng mga ka-idol. Sa iyang edad, pila edad mo? 20. Sa iyang grabe ka kuan mga ka-idol, dili katuwa mga ka-idol kay sa iyang edad mga ka-idol nga 20 mga ka-idol, never pagin siya naka-girlfriend mga ka-idol. Imagine mga ka-idol sa nang labay panahon nakasakay sa ako gamay pag yun kayo. Kuan 15 ang edad pero naanay mga uyab mga ka-idol. So lahi-lahi gyud ang kuan ang tao mga ka-idol. So guwapo na iyang gibuhat mga ka-idol kay tagsaray makasundok ani mga ka-idol. Imagine 20 na iyang edad hantud karon wala pa siya nang uyab kay gusto gid siya makalampos mga ka-idol. Study first sad ako ng mga ka-idol. I proud you. Gago! Maayo magkuan sa gyud. Maglampos sa eskwela para nga puhon nga ikaw na naana kay pamilya nga kung unsa may wala mahatag imong gusto karon nga wala mahatag sa imong ginikanan nga puhon ikaw mahimo ng ginikanan nga mahatag na nimo sa imong mga anak kay na naman kay maayon trabaho, di ba? Ana na. Wow.
Butan nga bata mga kaidol. Mga ka-idol. Oo. Ang daming babae ito mga ka-idol. Daming bahay. Yung nasa likod mga kaidol, marami daw ang bahay mga kaidol. Kasi artistahin mga kaidol, gwapo mga kaidol. Marunong kasi mag-discarte mga ka-idol. Marunong kasi mandumiskarte ng babae mga kaidol. Marami daw siyang babae mga kaidol na dumadaan sa kanyang mga kamay mga kaidol. Pero ito mga kaidol, nabutan mga kaidol. Kuhan pa ka ng study first sa mga kaidol. So, hanggang dito na lang kami mga kaidol. Dito lang. Dili na lang. Dito na. So, kaway-kaway sa vlog. Bye mga ka-idol. Thank you. Ayaw. Ay, naglitay. Kayo. Butan mga kaidol, mo plate gid ako nung siya. Nasalamat dong ha. God bless. Ayo.